Na ako karon diri sa usa sa pinakasikat ug pinaka-trending nga swimming pool diri sa Kadingilan, Bukidnon nga walay lain ang Manial Spring Resort diri lamang sa Barangay Malinaw, Kadingilan, Bukidnon mga badi. Tara ubani ko ninyo kay atong tan-awon kung nganong gyud pinakadaghan. Tan-aw ra gud ng mga tawo nagdasok gyud bisag diri sa kuan wala na available nga cottage samot na og weekend bitaw mga badi. Daghan gyud kaayo mga ligo, halos puno-puno gyud bisag ilang mga parking space dito sa gawas diri sa sulod, puno-puno gyud samot na karon kay ana ay mga maglaslod sa ilang mga tubo unya diri nadalon ang mga pamilya sa ilang mga tapasiro unya ma-enjoy gyud kaayo bisan pag mga bata diri ma-enjoy gyud kaayo kay daghan gyud kay kalingawan diri naapod sila yung mga estatwa nga ilahang gipang butang diri na silang Hulk na Spider-Man pwede kay makapag-picture tan-araw gud ni mga lamisa diri na aras gawas tungod sa kadaghan sa mga tawo nagpunsisok gyud mga badi unya ma-enjoy gyud kaayo kay naaman sila 5 feet para sa dili kay kabalo mo langoy so dili ra kaayo delikado nya diri pod sa kuan apoy lawom-lawom nila 8 feet ang pinaka the best pod ani mga higala kay naa sila ang bakanan bitaw gi pahabogan gid nila og maayo ug mao gid ni ang kalingawan sa mga katawhan diri nga mag-ambak-ambak mag-dive-dive kay ngano man malingaw man gid ka og maayo gud unya the best kaayo imong experience sa araw gani si Ilay kapapicture gid sila napitikan gid si Ilay mga badi unya ang pinaka-the-best pagyud kaayo ani mao nga ginadagsa ni sa mga tao kay grabe ka barato ang entrance fee sa imong 30 pesos ma-enjoy na nimo ang tibok adlaw nga makapabugnaw makapa-unwind diri so luyo sa kahago sa trabaho mga higala pwede ka ini mo malingaw uban sa imong pamilya tan-araw kun nimang kabataan dili ka bayran gyud og kwarta ang ilang kalipay halos walay kawas-kawas tungod sa ka-enjoy kay daghan gyud kay mga bata og pahibalo lang po sa mga ginikanan, be responsible lang gyud sa inyong mga anak, ang pingi lang gyud kay aron nga dili ta madiskuido so inyuhagi ng risgo ang pagbantay sa mga anak unya dili gyud kabayran in town og sapi so grabe gyud nilang lingawa so dili gyud nato hikawan o kuan nga hatagan po natong panagsa nga banding ang ato ang pamilya mga higala unya grabe pud ka barato ang ilang mga cottages diri unya affordable pud kaayo so nice kay ni siya nga venue para sa mga special nga occasion sama sa birthday kasal kay naamon pud sila pangsiyonhon nga luag kaayo pwede ra kay kamo booking o pwede ra pud kay kamo chat sa ilahang Facebook page Manial Spring Resort mga higala unya sa imong experience diri dapita dili gid ka mahayan mga higala kay ma-enjoy gid ka tama sa imong ginhawa unya naapoy subahanan nila nga grabe pud ka the best unya tan-awa diha manubo guys naka video naka selfie lagi ang ginhawa manubo guys so grabe dili kay ka mabalaka ani mag-ambak-ambak sa ilahang diving board unsa ni daybanan kay kuan man gud ni kining lawom kaayo ba so naay uban nga maayo kay mo dive mga higala so back tumbling pa gani ang uban so sa tanang mga ligo diri magbantay-bantay lang gihapon ta di ta palabi og kiat kay basin unya og maugbok ta unya bisag lawom-lawom ni pero di gihapon ta magkumpiyansa mga higala so be responsible lang gyud sa atong kaugalingon ang naway magmahay og sa katong mag-inom-inom kay normal man gyud sa mga ligo nga naagyoy mag-shot-shot so dili ta palabi dili ta magpakahiro mag-ambak-ambak diri kay basin unya maoy kuan nga madisgrasya ta mga higala so dili ta mag palabi o ligo-ligo samot na og grabe nakahubog mga higala tan-aw ra ni mga tao halos walay kabutangan bisag na sa kilid puno kaayo ang mga tao kay gikan sa alas 7 man siguro sa buntag alas 8 mag-open sila padulong gyud sa alas 5 sa hapon ug halos bisag hapon na naapag yung mga bot ng mga tao nga mga ligo diri ang dapita unya naapod sila shower room naapod sila CR diri nga daghan kaayo ilisanan so dili gyud ka mabalaka kay grabe bud kahinlo mga higala the best kaayo grabe so shout out sa tag-iya no sa Manial Spring Resort salamat kaayo karon mao ni atong mga kauban no kauban nato simbahan sa Imbayaw Church o sa Scos Mountain Worshipers of Christ so banding pud mi diri kay talagsara kaayo ni nga mahitabo so thank you for watching God bless unsa pa imong gihulat ligo na sa Manial Spring Resort God bless